Nanawagan karon og tabang ang pamilya ni Juan Somali, 79 anyos, kini tungod sa seryosong sakit sa tiyan nga giantos ni Lolo Juanso kini sulod sa pipila ka adlaw. Matud pa sa iyang umagad nga si Cecil Kilantang, residente sa San Vicente, Santo Tomas, Davao del Norte, nga gikinahanglan ni Lolo Juanso nga mopaubos sa CT scan sa labing dali nga panahon aron masuta ang tinuod niyang kondisyon. Apan tungod sa walay igong pinansyal ug dili igo ang kita sa pangnabuhi siyang bana ug sa uban pang mga anak ni Lolo Juanso, naglisod sila karon kung asa kuhaon ang kantidad nga 25,000 pesos nga gikinahanglan alang sa maong laboratorio. Ako lagi kasing ng mga tabangan lang yan siyang scan ba parindabanan jud ako ang yang ang may bawalan jud mo ang yang lain pang sakit nga no. Magsige na siya kag wala niyang tiyan. Kaya ba sinapay laing diferensya sa tiyan ba? Nga timo pagkaon niya di siya maka builog kaon bitaw. Gamay lang jud kayo. Sa gani dili makain, dili na gani mo inamok tambal kay basta mo inom tambal mo sakit na gyapon yang tiyan. Ang pamilya karon naglaom sa bisang gamay adunay makatabang kanila aron maluwas lang ang kinabuhi ni Lolo Juanso. Alang sa mga buot mo tabang, mahimo ninyong ipadala ang inyong donasyon pinaagi sa GCash o PayMaya sa numero sa 0906 666 1668. Ang inyong ipaabot nga mga panalangin usa nakadakong tabang aron maluwas ang kinabuhi sa usa ka amahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.